Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kaninyo. Hindi ko tagpaka-paka ang atong sin sa buta pumiro kay sige pa ongoing pa si bagyo nga Berbina. May gani kay dili kay siya kusog. Salamat as Ginoo pero magampo gihapon ta nga ang iyang uwan nga gidala dili unta mo buhat o mo resulta og dagko nga mga kadaot. Tiyampo nato ang nagian ining bagyo karon. Ato sang iyampo ang atong mga leaders sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan nga kanunay unta silang magsunod sa mga maayong pagtulunan sa pagtulunan ni Kristo nga maoy makapahatag og maayong pag-atiman og pag-alagad sa atong mga katawhan labi na niining panahon sa katalagman. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Daniel miingon kang Nabucodonosor, ang nakita mo kamahalan, usa kadakong larawan. Nagbarog kini sa imong atubangan, nga sulaw kaayo, o makalilisang tan-awon ang iyang panagway. Hindi mo kini gikan sa lunsayng bulawan, ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, tumbaga ang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang mga bitiis,
Ang iyang mga tiil may puthaw ug may bika usab. Samtang nagtan-aw ka, may usa ka bato nga giluka dili sa kamot sa tao nga mihapak sa tiil sa larawan ug nadugmok ang mga tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika, ang tumbaga, ang plata ug ang bulawan na nga dugmok ingon kapino sa mga tahop diha sa giukanan, gipadpad kini sa hangin ug wala gayoy nahibilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kadto ang damgo ug kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan, ang labing gamhanang hari, gihatagan sa Dios nga anaa sa langit ug gingharian, gahom, kusog ug kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw ang maghari kanilang tanan, ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo, mutungha ang laing hari nga minos kanimo gahom, ug may ikatulo pagayod nga gisimboluhan sa tumbaga, ug muhari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pagayod kahari, lig-on sama sa puthaw, kay ang puthaw makakadugmok man sa tanang butang, ug sama sa puthaw, kining haria, mudugmok niining tanang nahiunang gingharian. Ug ingon nga nakita mo nga ang iyang tiil hinimo gikan sa bika ug sa puthaw, kining ginharia mabahin, apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw. Ingon nga makita mo nga ang puthaw gisagol sa yuta nga kulunon. Ug ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw ug may bahin usab nga bika, kining ginghariana may pagkalig-on ug may pagkamahuyang usab. Ingon nga nakita mo nga ang puthaw nasagol sa bika. Maghiusa usab sila pinaagi sa kaminyuon, apan dili magdugay ang ilang panaghiusa. Ingon nga ang puthaw dili gayud masagol sa bika. Sa panahon niining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining mga ginghariana o kini maoy ilang katapusan o kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Ingon sa imong nakita ang bato giluka gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tao o gidugmok niini ang puthaw ug tumbaga, ang bika, ang plata ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga mahitabo ugma damlag. Matuod ang damgo ug husto gayud ang hubad niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan.
sa Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga anghel sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, mawalay katapusan. Kamong kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang katubigan si pabaw sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, Gawalay katapusan. Kamong tanang katubigan sa ibabaw sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang kagahuman sa Ginoo, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, mawalay katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-aon nga gidayan-dayanan sa anindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon sa Hesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan
nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom, ug kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gihulagway sa unang pagbasa mao ang mga gingharian sa kalibutan niya niabot gyud nga nibarog ang usa ka gingharian nga midugmok sa tanang gingharian. Si Nabucodonosor mao ni siya'y simbolo sa mga hari sa kalibutan, kini mga presidente, prime minister, or mga leaders, world leaders. Og si Kristo mao ang katapusang gingharian nga mao'y mulumpag sa tanang gingharian. Lingyay mong tupad na gusto kang masakop sa gingharian ni Kristo? Gusto? Gusto mo? Kay ganahan ra ba kay ta nga masakop sa gingharian sa kalibutan? Kanang naay plata, bulawan, puthaw, di ba? Mao na itong gusto. Unsa man ang plata, bulawan, kwarta, ang gingharian kwarta. Pero ang mudugmo kuno aning tanan katurag yung dako kaing bato nga giligid ginamit dili kamot sa tao. Pasabot ang gahom sa Dios muwagtang gid aning tanan, apil na nang imong tupad mawa ra na. Kanay imong tupad naa man ay bulawan, nasad nay plata, nasad nay puthaw kay ang ila dayong balay puthaw na. Pero na mawa ra na. Labi nagmahitabo na ning mga makililisa nga linog. So, lusno ginatanan. Punan pas baha, ikalusno, pinisingas baha, missing day. Saman, gusto na mo moabot na to ang bato. Ayaw usa. Nahitabo na ay, niabot na. 2,000 years na, karong 2020. O karon. O sakto ba? Di oy. Uno. Mo 2,000 years na gani, sukad pagkamatay niya, karong 2033. Magsaulog na tag-jubilee sa pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka sa langit ni Jesus, the fulfillment of the work of salvation. 33 man to natuman niya tanan, nahuman. Di karong 2023 na natay Jubilee year, Great Jubilee year. Ngunang doon natay mga tima-tima. Karong tuiga, unsa gito'y tima?
Kay 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. O, nubina yun. 9 years. Ana. Di lang ato lang i-announce, nalimot ko, i-announce naman itong Bishop Abit, nga kanilaging bugo lagi ta. Ako lang itong reviewon, akong kuhan dito, itong kopya. Ni mga tema kada karon, sugod karon, hangtod sa 33. Na itong isaulog. Ato lang yan ang IT, ato din ang i-search, niya atong i-print din, dakoon nato, butang nato diri ay. Year 25, year 26, ana ha? Basig malimot nga sa kuan kay malimtanon ra ba kay ko. At least magiyahan ta nga magsubay gid ta sa planos Ginoo. Nana ang iyang gingharian mga igsoon o kaning maong gingharian dili matapos. Diri sa atong ebanghelyo, ang templo nga nindot kaayo sa makaron ay daghan kayong templo, mga lumpag gid sila. Kanang ato dihang Buta Pumero, nindot na siya tanawon, usahay mo ilog na sa beauty aning atong tinuod nga simbahan. Mura manog ka na mo simbahan, no? Pero gasigi nagpaka-paka kana mahulgan ta nang sindo na magi mga puto liog diha. Unsa man na ato nila tingali ng tangtango, no? Niya tanaw sa nakos mga puthaw gipangtaya, pastilan og mga laksi na niya mahulgan ang madangkot diya magsigsinog-sinog kalit tagaan ng putapto. Patay ka perting taasa na na kinsa man say nagtukod ana atong pananghiran kay peligro yun, labi na karon nga sige hangin-hangin, paka-paka murang tag malisang na ugma ato na nang tangtang. Ato ang ganing gitangtang atong mga kuan diha sa tawag kanang 10 malaksi unya kana malaksi na diha kuan diha na sin baya na kanang iyang gater nga siging ana-ana di makuan mo na madugay gisi ba ika sunod ana mahug lupad-lupad po hait na kayo bugat pa gyud nya patintaasa hazard yun. Muna, kining hinimo sa tao, mabot yung panahon nga mahimong hazard. Planang maghimo tag flood control. Hazard sa Dinoon. Imbis flood control, lunop na nooy gawas. Kay hinimo manggod sa tao. Mga balay, datugan kas mga simintong imong gihimo, kay paglinog, nalusno man. Imo man tong hinimo, moro sa na imo patay nimo. Ang nindot ka ng hinimo Diyos Ginoo. Ato bang kaning atimanon ang hinimos Ginoo. Sama pananglitan sa gugma. Sama sa kanay mong tupad, kanang tao. Atiman na. Kaning mga bukid, mga kalasangan. Atong atimanon. Sapa. Kanang mga sapa. Atimanon na to, dili na to hugaw-hugawan. Bitang dito ko sa Katikong gahapon, akong celebration sa akong birthday kuan man ta nagmisa og naghatag og mga ayuda ngadto sa 4 ka lugar sa Buluang, dinhi Magay, diha sa Giwanon og dito sa Katikong, katapusan dito sa Katikong. Dito mis ilang gym nga naa gid dapli sapa nako nanaraba say baha nga dako. Basig ka mong nanimba ron dinhi, usa ninyo mamising na sad. Simba ko taon pa din. Di na sila gusto Daghan kayo na ano dito na nya akong ipangutana sila. Kamo man ginagpuyo dire. Wa ninyo ilabay ang inyong mga hugaw sa baboy, hugaw sa inyong septic tank, inyong mga hinugas, mga basura, wa niyo gilabay sa sapa. Ngadto gyud padong pader nako inyong giguba ang sapa tinaw ra ba kay na limpyo man na pagpadagan sa Ginoo ana nya atong gihugaw-hugawan ni bawas nung sapa gilimpyuhan niya sa karon pader pati yung limpyuhas among sapa nako limpyo gina kay
gipatay mas baha ang tanan nga inyong gibutang dapli sapa. Pero mubalik na sad mubalik na sad. Inyo na sa nang hugaw-hugawan. Kanabang wa tay pag-atiman sa hinimos Ginoo. Ang hinimos Ginoo tubig. Limpyo ang tubig. Atong atimanon, atong limpyuhan. Maningkamot ta. Gamisa sa kong kapilya gahapon. Baho kayo ang ilang pigiri. Sakit atong ilong. Ningon ko nganong nanimaho maron. Inaamang ko'y pigiri dool pa der. Nako di na pwede og kuhaon ng baho. Mahimo raman gina. Unsao man. Paghimog septic tank. Septic tank kunya limpyuhi kanunay ng ads baboy nya adto mohog sa septic tank. Wa man ay baho kayo, nay gamay ra gyud kayo. Dili ba mo disturbo sa silingan. Gasto na kay padiri maghimog septic tank ay pabahala na diha ana papadong adto sa pasapa, diretso ngadto sapa. Perting hugawa sapa. Ingon ana ta ka abusado. Di ba? Unya og ang kamot sa Ginoo mo hatag nag silot samaan ng mga bukid wa nay kahoy. Namatod pa gani Ros balita ang Sierra Madre Mountain mao maginay kusog ayong mo dipinsa og kaning ubang mga bukid mo dipinsa ang bagyo ikaigo diha mo hinay kuno basta daghang kahoy mabungkag man na siya makuha og kusog naupaw naman kuno ang mga bukid wa nay dipinsa musamot pa gani ka kusog Hinoong bagyo kay mudapyas naman ay matundaghag kahoy mo na ang Japan ang katong naigo sa tsunami ilang gibutang dako nga tsunami wall, 40 pag yung lapara sa forest, dagko mga kahoy ilang ipangtanom. Aron nga kung muhapak og balik ang tubig, og mabungkag man tong ilang hinimo nga tsunami wall, at least napay mga dagkong kahoy, pila na ka kilometro, nga agian sa tubig. Igo tong mo sango-sango sa tubig. Ilan na nang gipangandaman daan. Tungod kay ang ilang mga leaders naghuna-huna man sa kaayuhan sa katawhan. Katong rally ni atong the other Sunday, niipikto baya o nalipay ko kay dunay positive response ang atong presidente. Una, kay ang gipangayo ato, transparency man, accountability and justice. Karon pila na kahigayon na social media si President Bongbong Marcos mao nagay mosulti magpa-press conference siya nagay mosulti dili na kadto si Claire Castro na magsigig tabi on behalf niya karon siya nagay mosulti ni atubang gid siya o di ba nindot niya siya mo report unsay nahitabo na ron unsay ilang gipangbuhat congratulations Mr. President kay mo atubang na gyud kas media na kanang ikaw gyud ba unya naghimo pa gyud siya karon og gitawag og transparency portal anang maka-access ang tanang tao sa Pilipinas sa ilang mga programa sa ilang mga project sa gobyerno labi na gis DPWH gitawag na og transparency portal. Congratulations sa INC o katong ubang mga KOGC ba to, GIL o uban pang mga sektor nga nagdungan og rally kay niipikto gyud nakatandog sa atong mga leaders. O mao ni atong gipangita nga ato untang mga leaders maminaw unsay gikinahanglas mga tao dili kay magsigilag paminaw sa ilang grupo. Wa naman say mapaminaw karon si Bongbong Marcos kay si Saldico ni against na niya sila man ay barkada sa una for 3 years si Speaker Romualdez murag na nasay gamay dipikto nila kay iya namang gipailag kaso usa na mas mga gikasuhan nya ang iya sang igsuon si Aimee murag sa silag nagkontra nagkontra karon kay gibulgar mang Aimee sa iyang accusation na mao na do na siya problema iya sa gibawsan kanang akong igsuon problema sad miana pero at least
personal na siya nisulti, dili pinaagi og kaning ko mo na transparency. Og magkagubot man pananglitan, basta gikas iyang baba. Dili gikan anang mga speakers niya nga matod pas presidente, ang presidente magduda na lang noon ta nga sa presidente pabagyo gani karon siya nagyod. Hinoon dili kayo nindot paminahon pero sigig pangulipas og tinuod ba na kasad basig sakto sa nayang gisulti pero at least naa ka transparent. Atong i-preserve ang atong relationship using transparency. Muna dinis atong parokya, ako ginanggi himong guiding principles ang Trust Cebu. Kung sa to ng T sa trust, transparency, niya ang R, religiosity, ang U, unity, ang S, service, ang T, technology. Uy, ito na ditay TV sa gawas. Kabantay mo? Oh, niya ang Cebu, clean, economizing, beautiful, useful. Kanilang basic kaayo nga mga guide. Ug ato ning matuman, dako-dako na gining ikatampo para sa kaayuhan sa atong katilingban ug atong ma-preserve ug ma-improve ang gihatag sa Ginoo nato nga mga grasya na dili hinimo sa atong mga kamot sama ng tubig, kaning yuta, tanom, bukid, sapa, dagat, hangin, dili man hinimos kamot sa tao. Ato ning atimanon, gamiton, atimanon, palambuon pagyod. Muna hinaut unta, padayon tagpalit og slots, kay diha ra gyud sa atong slots nga mahimo tang duol-duol sa usag-usa. Matuman ang atong Trust Cebu. So mao na ni Roy atong salamat sa akong birthday gahapon kay padayon mo palit og slot. Ang atong grace niabot nag 91,239 ang atong halin. Niya na pay 608,761 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,271 na sad ang atong nadawat. Ang PPSC para sa ato din mga proyekto 65,659 na ang atong halin na pay 34,341 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Unya naasad tay DPR para atong gamiton itukod og mga balay. 13,287 na ang atong natigom. Siguro na gining makaabot og mga 20 ka balay ang atong mahimo ani. Nya sa ako sa inyong greeting sa birthday as of yesterday, ato paning pun-an karon kay basig na patoy mga gipanghatag. Niabot nag 824 ang nag-greet nako. Nya 84 niini challenge katong 6,200. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Unsa na maroy atong fokusan, mag-focus taron sa pagbaligya o pagpalit sa ticket sa sweet notes. Ug di mo kapalit anang gold nga tag 3,000, ari mo silver tag 2,000. Ug di sad mo ka-afford, ari mo bronze tag 1,000. Ug di pa gyud makaya, ari sa general admission 300. Bisan asa ani makatabang sa atong parokya. Kaya nga naman, ato manang gamiton o nga atay proceeds para sa pagpalambo gyapon sa ato dinhing simbahan o simbahanan. Hinaot unta, karong December 14, maghugop ta dinhi mga parishioners online o territorial. Mao nay atong Christmas gathering, mao lang sa nay atong Christmas party in a form of concert onya at the same time fundraising. Ang pinaka-importante dinhi ang fundraising.
o ang atong gathering. Let us enjoy, but in a prayerful and united way. Mag-unite ta. Salamat kay daan ha. Pamaligya gimog maayo. Panabi og maayo ha. Dinis ato mga silingan. Sobra biya dinhi sa 60,000 katao sa tibuok kuan kaning Compostela. So panabi. Haron mga anhigyon. Masud ra kita diri magbarog way lihok-lihok nga. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, uban sa mapaubsanon o malipayon na kasing-kasing, muduol kita sa atong langit nung Amahan og muingon kaniya, Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa hingpit, mutahan sa ilang kaugalingon diha sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-amuma ug pagmatuto, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga kutob sa atong mahimo, mamuhat kitang mga maayong buhat ug atong tubutan nga ang pulong sa Dios maoy mugahom kanato diha sa tanan natong pagpamuhat, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga manggiloyon kitang mutagad sa mga idaran, sa mga nag-inusara ug mga masakiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mo nihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga nangamatay makakaplag ug pahulay ug bag-ong kinabuhi diha sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Makagagahom og langit nung Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalang, ang panupino nga amon sa yutan, o ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo silang
Maigsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay uman ang ihari Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan dinhi niining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gingharian. Nya mahimo lang tang sakop niini kun atong ampingan ang tanan nga iyang gihatag kanato. So, usas iyang gihatag nato kaning mga pagtuo, kining simbahan. So, ato kining ampingan, pinaagi sa pagsigi og support sa atong mga fundraising. Labi na gyud kining slots nato, padayon mog palit. O kaning atong concert karon sa Sweet Notes, December 14. Mamalita, mamaligya pagita, as much as many as we can. Unya, labaw sa tanan ang atong pagmahal sa kalibutan nga gihatag sa Ginoo nato. Aysan mo kalimot og support sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. 277,000 ani ang atong subscribers karon. Sige lang gyud mo view, like, share, subscribe aron daghan tag mapaambitan sa atong mga wali o misa kay dako sa ning ikatabang sa kasulbaran sa mga problema sa atong kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.